Okay. Ma'am, baguhin lang si Kong Ando and si Sir Maklang naghihimamat, no? And kumusta reaction ninyo kay full support atong kongresista sa ikadong distrito sa mga kalihukan nato sa PNP? Also, we're very thankful, sir. We are very thankful sa kanunay nga support, no, ni Congressman Ando Waminal, no, sa 2nd District sa Misamis Occidental. So actually, sa panag-istorya, maayo man ang kagawasan, no, sa among istorya. Ay sa istorya sa Misamis Occidental, PPO o ni Congressman. So, about sa peace and order, unsa ang ikatabang, no, mas ikatabang pagid nila para sa kalihukan sa mga kapulisan diri sa Misamis Occidental. So padayon ang ligon na kaning pakigtambayayong. Padayon, sir. So actually, sir, kami sa kapulisan gusto namo nga makabuild mi kanunay og kuan kanang harmonious relationship sa tanan nga mga tao, di lang ingon nga specific nga politician, no, kay wala kami nami sa tunga, no. So gusto gid namo nga hapsay ang ato ang panag-uban, kay og hapsay ang panag-uban sa mga katawhan, no. So hapsay pod ang tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Daghang salamat.